Long, Ya, kung saan ka diri? nagkaog saging. Ha? Nagkaog saging. Kumanday, wa pa kay paniod to? Wala pa. Haman ay kagikan? Dito bukid. Dito sa bukid? Sa maura na imong kipaniod to? Oh, Ha? oh. Haman na imong mama? Kaya naman, Imong papa? biyahan ko. Gibiyahan kasi imong papa? Oh, Pila naman ka buwan? dugay naman to sa Dugay na? Sus, taon po. Aman ka nagpuyo karon? dito sa Masalingan. Dito sa inyong silingan. Kung man kaning tipon na kasi mong silingan? Oh, Mao? Pila na may edad nimo? 14. 14. Pila naman katuig na matay ang imong mama? Dugay naman to sa balo. Wala nakakabalo. Ya, wala na po kakabalo o pila po kakatuig ibiyaan kasi ang papa. Wala po. Kibali bata pa jud ka. Pila man mo kabuk magsuon? 5. Naman karon mo mga magsuon. Buwag-buwag mo na. Nagbuwag-buwag mo. Oh, Wala nakakabalo ug asa imong mga igsuon ron. wala. Sus taon po eh. Ngayon sa may mo ika-istorya sa imong papa karon. Namukan si Papa sir baka lang naman bitaw siya sa ako. Iya kong pasakitan. Ya, pagkuhan, iya kong balik-balik na akong tail. Aw sa una giingon anak kasi imong papa. O, bata pa ko. Bata pa ka? Yung balik-balik akong tail niya. Kanang paghubog siya ba, yung balik-balik akong tail. Unsa man pagkuan? Eh, yung akong tail, kamot niya. Ang tail na ko, yung kanon, lusahon. Mao Parang ibitay ko ba, nga pila pa may edad nimo ato? 7, nyata. 7 anyos ka giingon anak na kasi ang papa. O, Pero patay na imong mama ato. o, Ginoo ko. Ya sukad-sukad ato. Kato nga time ni biya ra imong papagkalit. o, niya, nangita na po siya kasawa. Nangita na pong asawa. Tanan niyang mga kuhan. Pag sildo siyang magtrabaho siya, sildo niya, dito rin siyang asawa, ihatag. Mao? Di ko niya suportahan, pati pag-eskwila. Kinsa na may nagpiskwila sa mong kagalingon ron? Silingan na mo. Nagpiskwila ka sa silingan ninyo? O, Ah, nagantos ko sa pagulata sa akong papa, sir. Lagom-lagom po gata. Nag-antos kag pagpagulata sa imong papa? O, Wala na kay balitag asa imong papa ron? wala na. Walay naka-report sa inyo ha, sa mga silingan ninyo sa DSWD nga giingon anak kasi imong papa sa una? Wala. Di man ako isa ba? Aw dili nila di mo usaba? O, madlo kong po ko, basig balikan po ko kulata ba? Sus, taon po eh. Nya sa may kaistorya nimo sa imong papa karon? Kana magpakita lang dito siya sa ako. Gusto pa jud ay ka makita nimong papa bisag gikulata ka sa una? O, Ngano man? kuman siya. Ha? Natana ko yung istorya ba? Unsa may mong istorya sa imong papa? Kada tong pagwa ni mama. Hmm. Yan naman dito si mama sa mo na. Di daw may biyaan niya. Biyaan namin niya. Nga musugot ra ka nga muuli imong papa basing buhaton na pud na niya ang gibuhat nimo sa una. Kung bato na niya, basta nalang ko istorya sa iya. Kung istorya ni mama sa iya. Ang musugot ra ka bahalag buhaton kulatahon kasi imong papa ug usab. Basta malalang maistorya lang nimo ang istorya sa imong mama. Oo. Sus taon pud nimo eh. Musugot ra gyapon day kag pasakitan kasi imong papa. Sugot na, sir. Musugot ra gyapon ka ba sa makita nimo imong papa? Oo. Sus Ginoo. Uyaw ka og prinsipyo nga bata ba? Nay ubang bata bahala na nimo papa, bahala na kadiya pa kay kulatahon na magyapon ko nimo. Pero ikaw bisag gikulata kasi imong papa sa una sa gamay pa ka. Ni edad kag 7 anyos, di ba? Oo. Pero naghinumdum gyapon ka nga balikan kasi imong papa. Nagulat-ulat ko na mabalik siya. Nagulat-ulat ka nga mobalik imong papa. Oo. Sabi man dyan na ako. Siya mapasunod ako ba? Kung hindi siya nagsagulat ako. Okay. Nya karon mo jud na imong paniadto. Oo. Sus. No. Unsa na may grade mo ron? Grade 9. Grade 9 na ka. Sige, ani na lang ha. Para makapaniod to ka na ko ihatag nimo oh. Oh. Dawata. Tagahan naman na, sir. Ha? Tagahan na. Sige lang dawata oh. Sige ha. Para makapaniod to ka ha. Oo, sir. Ipalit na nimo bugas. Oh. Napa oh, palit mo bugas. Salamat, sir. Oh. Napa oh. Palit na mo nagsudan. Turani, sir. Ha? Turani. Sige ra. Naluoy ko sa imong sitwasyon ba, bilib ko sa imo. Oh. Salamat, sir. Okay, para makapaniod to ka ha. Ayaw na ng saging. Oo,
Sir. Sige, ani na lang. Muli, layo pa inyong balay. Layo pa nga, sir. Sige, muli lang ka dito sa inyo ha. Mupalit ka og bugas. Nya sudan pod para makakaon ka. Sir. Sige. Ikaw, napanay dalan pa dulong dito. Pa, sir. Layo kayo. Sige ha. Salamat ay, sir. Sige, maura to. Salamat, sir. Sige.